Mga igsoon, kaniadto dihatoy dakong istorya sa US. Bahin sa bata, Filipino nga bata nga nag-eskwela dito, nahimong dakong balita tungod kay talagsaon kaayo ang iyahang ka-bright. Ang iyahang elementary grade school niya, nakuha lang niya in 2 years. Grade 1, grade 2, hangtod grade 6, no? Iyaha 2 years lang. Nag-graduate siya sa high school, 8 years old. No? 11 years old, nag-take siya og duha ka kurso ang iyahang gikuha sa college, medicine ug law. Di ba talagsaon? No? Di ba ito'y istorya bahin sa usa ka ichik nga batanon, pobre kayo gikan sa Hong Kong. Unya nagtrabaho, simple lang, upos kay nga trabaho dito sa Australia, housekeeping lang ang iyahang trabaho. Unya wala na gud siya magdamgo og kanapang muasinso siya. Apan tungod kay abilidaran o gymnastics, abilidaran sa martial arts, karate o uban pa diha, nahimong artista, inilang nga artista, o nahimong dato kaayo nga artista, kinsa man, si Jackie Chan. Magkadungog ta og mga tao, makakita tag mga tao nga abilidaran. Mayingon ta nga naman nga wala man ko'y abilidad pareha nila. Nganong dili man ko pareho nila. Matintal ta sa paghuna-huna na may paborito, na may paborito sa Diyos, no? Unfair man ang Ginoo, no? Na may pinalabi ang Ginoo, di ba matintal ta? Siguro sa una-una lang panana ka ng tentasyon nga naman nga di man ko pareho nila, nga naman nga na may pinalabi ang Diyos. Mahigsoon, ang sambingay karon nga to ang gibasa, naghatag nato og tubag sa atong mga pangutana. Yes, tinuod, ang Ginoo naghatag nato og lain-lain nga mga gasa, lain-lain nga mga gift, lain-lain nga mga talents. Ang usa siguro makadawat og 5, ang lain makadawat og 2, ug ang lain pagayod siguro usa lang. Mao ni ang hisgutan sa sambingay. Apan ang sambingay nagtudlo kanato karon, gipakita kanato sa sambingay na para sa Ginoo ang importante dili kun unsa ang gasa nga naa nimo, dako ba kini o gamay, extraordinary ba ni o ordinaryo lang. Ang importante para sa Ginoo mao kini, giunsa nimo, giunsa nato paggamit ang gasa nga gihatag kanato sa Ginoo, giunsa nato paggamit ang gasa. Gingon nga we may not be equal in talent, but we can be equal in effort. Mahimong dili ta pareho og abilidad, apan mahimo kitang equal sa kakugi o paningkamot. Dili ba tinuod? Tanawa ra gud, no? Balik ta sa sambingay, ang tao nga nakadawat og 1,000 lamang gisaway sa agalon
Dili tungod kay usa ka libo lang ang iya. Gisaway siya sa agalon tungod kay wala niya gamita ang usa ka libo. Wala niya kini palambua. Iya lamang kining gilubong sa yuta. Akong balikon na. Gisaway ang sulugoon sa agalon, dili tungod kay gamay ra ang iyahang gasa, apan tungod kay wala niya gamita ang gamay nga gihatag kaniya sa Ginoo. Tinuod, usahay matintal ta sa paghuna-huna nga ako'y abilidad ana, di ko kabalo ana, di ko mag-apil-apil ana. Saragoy akong abilidad. Tinuod ni diha sa simbahan pod, ay ko'y abilidad. Kamura dito, ordinaryo ra kong tao, iyano ra kong tao. Karong simanaha, busy kaayo kita diri sa simbahan, daghan kaayo kita gipang trabaho pag-andam sa piyesta. Ito'y mga engineers, architects nga nag-supervise sa trabaho sa retablo, sa altar. Itong mga skilled workers, diha, mga babae gani, moabot sa kisame, mangatkat sa kisame, pag kailahaman nga abilidad ang gold lift, no, kaning unaning managlaga. Dihay mga electrician nga nagtrabaho sa simbahan, diha tong mga mason nga nagtaod sa tiles. Diha tong daghan pa nga mga tao nga nanilhi, nagtrapos sa lingkuranan, naghipos sa mga basura o naglabay sa basura. Mga ginagmay nga trabaho, dili mahimo, dili malimpyo ta. Kung walay mo trabaho sa gitanaw nga gagmay nga trabaho, kinsa may imong papanilhigon, mga engineer, architect, mga electrician. So katong atong mahimo, katong abilidaran sa panilhig, pagtraho, pagyab-yab sa mga abog, trabaho nato. You see, kung puros engineer, walay manglimpyo, unsa may hitsura sa simbahan. You see, makita nato ang wisdom sa Ginoo. Kung puros na dato, walay mananagat, kung walay mag-uuma, mga matay na mga datoa, kaya di man na antigo maghimog pagkaon. You see, makita nato bisan sa mga gagmay, ang mga gagmay o gitanaw nato ng mga ordinaryo na ay matampo alang sa kaayuhan sa kinatibukan sa katawan. Mga igsuon, wado nato kanang huna-huna nga wa ra tay bili, walay hinungdan ang atong mga gasa. Atong hibaw-an nga para sa Dios ang importante dili ang unsa ka dako o unsa ka extraordinary ang imong gihimo o ang imong gibuhat. Para sa Ginoo ang importante unsa ka dako ang imong gugma sa imong pagbuhat bisan sa mga ordinaryo lamang nga mga butang nga imong gihimo. Nakuha ninyo? Dili ang kadako sa trabaho, apan ang kadako sa kasing-kasing sa nagtrabaho. Ang motibo mo'y tan-awon, mo'y importante para sa Ginoo. Let me end by sharing with you a story. Dihay acrobat, kanibang tig-perform sa mga
sa nang mga kalingawan sa pista, sa plaza, kanang mulatay sa pisi o balintong-balintong. Misulod sa seminaryo kay magpari. Pag-abot dito, gibate niya nga out of place siya. Di man siya antigo nga moampo. Makita niya ang mga seminarista nagluhod, nagampo sa kapilya, maibog siya. Di man siya antigo magampo. Dili siya antigo mo kanta. Manganta ang mga seminarista, murag mga anghel, naibog siya. Naguol siya, unsaon man ako pagpahimuot ang Ginoo niini. Sa kagabi, samtang nangatulog na ang mga pare o mga seminarista, miadto siya sa kapilya, gadala siya pisi, iyahang gikutay ang pisi sa usa ka bintana, pangadto sa laing bintana, dahil nagsugod siya og lakaw sa pisi. Dayong tuwad-tuwad siya, balintong-balintong siya. Pagtanaw niya sa imahin sa mahal nga birhen, di pahiyo man ang pagtanaw po niya sa imahin sa Santo Niño, pakpak man ang Santo Niño. Lipay siya. Nalipay siya. Nalipay ang birhen, nalipay ang Santo Niño. Kutobra dia ang istorya. Amen. Manindog,